Formal nang giablihan ang Danag Davao ug Pasko Fiesta 2022 sa Davao City kagabii. Dungan niini ang pagpasiga sa Christmas tree ug sa mga Christmas lights ug decorations sa City Hall grounds nga senyales sa pagsugod sa Yuletide season sa syudad. Fairyland ang tema karong tuiga. Gidayo sa mga Davaoenyo ug mga bisita ang opening ceremony sa Pasko Fiesta. Gawa sa mga makahinganghang Christmas decorations, nalingaw sab ang publiko sa 3D mapping light show kung asa gigamit mismo ang fasad sa City Hall building. Dunay musical ug aerial performances gikan sa mga lokal talents o guest performers nga natigayon sa Rizal Park. Mismong si Mayor Sebastian Baste Duterte ang nanguna sa opening sa Pasko Fiesta ug lighting ceremony, kuyog si Vice Mayor Melchor Kitain Jr. Dapat malipayon tatanon karon ang Christmas. So ako gapasalamat yun ko nagadungag sa kalipay nato sa ato ang dakbayan o sa tanan nato dire. Kaya ato ang pagtuman gyud sa ato ang mga balaod nga ug katong mugawas ta kada adlaw sa ato ang mga balay na nagadahom ta, nagapangandoy tag mas maayo, mas malinawon, mas progresibo, mas malambuon nga lugar. Mao nang ginatuman nato ang unsay balaod nato sa ato ang takbayan. I can really feel the Christmas spirit going around. You know, the weather now is cooler and everybody is smiling in a festive mood. That's why I have only two things really to tell all of you. And I can sum it up in just two words. Thank you and congratulations. Why thank you? Thank you to the local government of Davao City. Thank you to the barangay officials. Thank you to the city health. Thank you to the Davaoenos who in the past 2 years have really complied religiously with all the health protocols implemented by the national government and the city of Davao. You know, it is through the collective and collaborative effort of everyone that we are able to get through this pandemic. Misaksisab sa seremonya ang ubang city officials, mga department heads sa lokal nga gobyerno, deputy mayors sa 11 ka mga tribo sa syudad, city tourism o guban pa. Kinisab ang unang higayon nga nibalik ang face-to-face activities sa Pasko Fiesta sukad na undang kini og duha ka tuig tungod sa pandemya. Bisan pa man nga midagsang ang mga tawo nga misaksi sa pag-abli sa Danag Davao og Pasko Fiesta kagabii, hugot ang gihimong seguridad sa security cluster palibot sa activity area sa tinguha nga malikayan ang posibleng kakulian. Hapsay ug malinawon hinuon ang gihimong aktibidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.